Ayuk Sweet Hotel. Guys, mga tumi sa sa river cruise. Hi! We're going out tonight. Let's see if Bangkok is safe. Let's see. We're going sa mga tumi sa cruise. Sa river cruise. Dito may mag-dinner. Excited. Let's see guys. Punta na sa dinner. Ang Atun dinner. Okay, but before that, mag-ampo sa amin. Okay, asa kita? Hi, ito sa Meridian. Meridian to? Meridian Cruise. Meridian Cruise. Sa Crusade. Mga tabi sa Crusade. And, Home manager. Home manager. Banker na mo. Banker. Wow. Narao. Wow. Naami sa Pratunam. Kiss dayon mo. Ato mi, ngita mi taxi. Kiss mo duha. Sirado ng mga shops karon. Most of them. Dili makukusit unta. Okay. Grabe, kanan niya. Ano na kamay? Sakay natin. Sige ka. Sunod kami. Nami din sa Sipraya here. Mutabok mi dito sa Icon Siam. Kasamay? Nag-live ka na dito. Manabok mi dito sa Tarang. Kana pangita Sure Sure. Kay pakita akong pikot Free mo. hawa. Free tabi. Para. Ang Singapore lagi diri no? Lingap yun diri. No? Nakami o bangka kay patabok sa Icon Siam. Okay, sa Icon Siam Pier may manakay. That's in, yeah. Yeah. Pier 2, come on. Yeah. On the
man eh. Pier 1 man eh. Tara. Alam sa itaas. Here.